Igsuon diha sa liturhiya sa bunyag ay nakaatin majutag bunjag either pipila kaninyo mga padrino or pipila kaninyo mga ginikanan nagpabunyag yus mga anak. Unya usa sa liturhiya, part of the liturgy sa sa bunyag baptism kanang tawgon ang amahan magdag kandila unya moingon ang pari dawata ang kahayag ni Kristo. Unya, ang amahan mo adtos kuan or either itunol ba sa pari ang Paschal Candle mo dagkot tong amahan unya ipasa dito sa likod. Nagabantay mo na sa bunyag? No? Ipasa sa likod. Maigsuon ni Kristo nindot kay nga simbolismo kay nganong moingon po ng pari na may pag-ampo ni kahuman moingon nga kining kahayag nga inyong nadawat magpabilin unta kaninyo hangtod sa kanturan. Mano maigsuon ni Kristo, very symbolic ni. It is because kita nga Kristohanon, ang kamatuoran jud nato, ako kita maayong gasunod sa pagtulunan ni Kristo, ang atong kahayag sa pagkamaayong tao, mudan-ag jud na suban. Bisang tuod nga magpuyo ra kasi kinabuhi nga malinawon, makakita jud bang tao la maayo lagi tuskuan, buutan lagi tusikuan, alan maayo. The way nga mopuyo kas kinabuhi, kung imong gisunod ang patulunan kahayag ni Kristo sa kinabuhi, makita na sa uban. Pero maigsoon ko na ni Kristo, karong mga panahon na we are under challenging times sa itong kinabuhi. Kung makabantay mo maigsoon with the height of social media, nagkadaian na lang mga tao og bato og mga storya dito sa social media sa laing mga tao. Ang uban magdinautay. It's like putting off the light of others. Mabitaw sa Ebanghelyo, kinahanglan dili taguan sa gantangan, taguan ang kahayag gidagkutan, ipakita jud sa uban. Pero mano man maigsuon nga kita ato namang paungon ang mga suga sa uban. No? We are living in the challenging times, mga igsuon. Kung tan-aw niyo mga balita karon na ay gubot, na ay giyera, dili pagka walay pagsinabtanay, na ay mga bingkil nga mudako kay nganuman i-magnify kaayo. And we tried to put each other's light off. No? Maigsoon ko na ni Kristo atong timan-an nga putting out the light of others does not make yours shine brighter. Putting out the light of others does not make yours shine brighter. It only makes the world even darker. Makaingon magud ta, uy, ako mas bintaha ako atong tawhana o ako di kan ako paminawon ako gid ni ako giskwilahan na ako nga ranggo. I need that my light should radiate to all. Ipakita gyud nako ang akong kaanyag, ipakita nako ang akong status sa kinabuhi. Ikaw ana ra makapaungon ka nako. Pero maigsuon ning shine ba imong hayag. Manay pangutana. Putting out the light of others does not make yours shine brighter. Mao gyud ni timan ni. Malimtan maguna nato kay sometimes we are full of ourselves. No? Nalimtan nato nga kung wa ta tagay sa kahayag ni Kristo sa pagkamaayong tao, di nato puy-an ang gihatag sa Ginoo nato sa kinabuhi, pagkapuyo sa pagkamatarong o pagkadiyosnon, agoy wala tay kahayag ipadanag sa uban. Unya karon kita usahay feel nato we are the owner of our life. Unya, we put others' light off. Nakaingon ta nga kita ning shine. Wala ta ning shine. We are making the world darker. Wala maigsuon ni Kristo, kini dako kay invitation kanato karong panahon in the height of this technology. Let's appreciate, kana batawong usay panana. Mo appreciate sa uban, mo praise sa uban, appreciate their hard works, tagaan na to sila panahon nga mo shine sila, dili na to palungon ang ilang mga sugha, dito palungon ang ilang kinabuhi, kay nga naman gusto na to nga kita ang mo shine. No? Maigsuon na ni Kristo nindot kay ni pamalandungan nato, because our light karon sa kalibutan nagkahinay na pug-awop. Ang ato lang ini ang kita po sa itong kagaling magpabilin, mana sugda na to sa itong kagalingon, unya sa pamilya, sa silingan, o sa katilingban. Manong unahon maning pamilya, tanaw na ito maigsuon, kadaghan ang problema sa society because it all started in the family. Nga naman, bisag imong anak, paungan na nimog suga. Moingon pang sibot pasabot ani, di nimo paminawon. Imong igsuon, imong maguwang, imong manghod, ako'y magbuot kay ako may maguwang. Di na ako maminaw ani akong mga manghod.
Pawang ang suga. Ni shine ba ka? Wala. No? The encouragement we have today, let us encourage everyone else to shine brighter also. Manang kalingaw na itong invitation may igsuon, na kinahanglan, kani atong kinabuhi, magpuyo kinabuhi, duhar gyud. Dios nun o pagkamatarong. Matarong, magpuyog maayo, maayong panag-ingnan sa igsuon, katilingban, Dios nun magpabilin nga murilay sa grasya sa Ginoo. Manang maigsuon ni Kristo ni Santos nga misa, pangayoon nato sa Ginoo ang grasya. Lord, give us the grace to recognize our own light and for us to radiate our own light for others to see.